Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon ning bispera sa Pasko. Pila ka oras na lang ug ato na sugaton ang Pasko 2023. Magpasalamat mi sa inyong pagpadayon na sabnamo sa inyong tagsa-tagsak ka mga Pinoyanan. Daghan kayo mo mga gibuhaton, daghan kayo mo og mga giatiman, daghan kayo mo diha og mas dinalian og mas importante nga mga tulumanon, pero nigahinjud mo og pila ka gutlo aron sa pagtan-aw dining atong sugilanon karong hapon nga atong giuluhan og Jose Marichan. Daghan kay ni-request nako nga mahimo baliw imo subayon tinuod ba nga dunay Cebu connection si Jose Marichan? Nanong mas maayo man siya mo binisaya kaysa ubang mga singers nga Tagalog. Dunay nindot kayong kanta si Jose Marichan nga may kanyang pagkalitok ang binisaya. I think mao to ang katuigan nga ang Cebuano giisip pang usa sa mga major markets sa mga pelikula, sa mga kanta. O si Jose Marichan usa sa mga niuyon o nakumbinser o gikontrata sa pagkanta og binisaya. Ang iyang mga kauban nga mga singers, kay usa man to ka album nga lunlun binisaya ang mga kanta pero kasagaran mga Tagalog ang mga singers. Wa magkadimao ang ilang binisaya, doon ay mga sami, pero si Jose Marichan maayo kaayo ang iyang estilo, niya may kaniyang pagkalitok ang binisaya. Tinuod doon ay Cebu connection si Jose Marichan. Ug mo na usa sa mga aspeto sa atong sugilanon ning bispera sa Pasko kay si Jose Marichan gideklarar man gani sa Time magazine nga mao ang amahan sa Christmas songs sa Pilipinas. Mainly because ang iyang kanta mo usos labing popular nga kanta sa Pasko. In fact, ang iyang counterpart dito sa Estados Unidos si Mariah Carey. Kanang kanta ni Mariah Carey sa Pasko. Kada Pasko gyud way si piatsud na pila ka katuigan, mubalik pagka number 1. Mas daghan siya kinadaghanan og halin, siya kinadaghanan og airplays, siya kinadaghanan og streams. Ang kanta ni Mariah Carey. Mausap ang kanta ni Jose Marichan sa Pasko. Na daghan na kay memes nga Agosto pa lang, September pa lang si Jose Marichan mo lit na og moingon nga pila lang kaadlaw mag-Bermans na, pila lang kaadlaw Disyembre na, pila lang kaadlaw Pasko na. Dili hinon sama kadaghan ang memes karon nga hapit na ang Pasko, pero kadtong pila pa ka buwan ang nilabay as ka daghan ang mga memes ni Jose Marichan. So tinuod ba na doon siya koneksyon sa Subo? Si Jose Marichan ang iyang kinatibuk-an nga ngan Jose Marie Lim Chan. Ang iyang pagkalim mo iyang Cebu connection. Ang iyang inahan bugtong anak sa Filipino-Chinese na pamilya na nagpuyo din sa ato sa Subo. In fact, ang iyang lola nga iyang gipuy-an din sa Subo mao'y unang nakahatag niya edukasyon sa musika. Kanang bitaw mo'y mamataan nimo sa buntag, mo'y matulgan ini kagabi ang musika sa Pinoyanan sa iyang lola dinhi sa Subo. Mo'y giisip ni Jose Marichan nga nagkapatisok sib sa binhi sa gugma niya sa musika. Sa iyang ganahan nga di lang mo kanta, muhimong gyud og musika. Ni compose og iyang kaugalingon nga mga kanta. Kay si Jose Marichan sukad pagsugod sa iyang career isip mag-awit, siya na may himo sa iyang mga kanta. Itagsaon na kasagaran sa mga mag-awit na nisikat din sa atos Pilipinas, dili composers, igula sila mo kanta, mo interpret sa mga komposisyon sa ubang mga tao. Pero si Jose Marichan, sa iya pang kabatanon, in fact, teenager pa si Jose Marichan, nag-compose na siya og iyang kaugalingon nga mga kanta. So atong subayon ang iyang koneksyon din sa Subo. Pero si Jose Marichan mismo, o ang iyang mga ginikanan, taga Western Visayas. Dito siya natao sa Iloilo City adtong March 11, 1945. 78 years ago. So 78 years old na si Jose Marichan karong tuiga. Siya mo'y kamagwangan nga anak sa magtiayon nga Antonio Chan na taga mainland China, pero dito naman nimuyo o dito na magnegosyo sa Western Visayas. O ang iyang inahan na si Florencia Lim, na bugtong anak
sa magtiayon din sa Subo. Mo iyang Cebu connection. Ang iyang amahan immigrant gikan sa Fujian sa China. Niabot din sa Pilipinas sa pangidaron nga 13. Sumuro ni sa kasaysayan nilang ludo o niluim sa karaang panahon din sa ato sa Subo, mao sa mga ang iyang amahan. Gikan sa mainland China nanimpad og mas nangita og mas maayong masaruhay nga kinabuhi din sa ato sa Pilipinas. Ang iyang amahan man nagsugod sa Sugar Trading Company sa siyudad sa Bacolod. Lungsod pa ng Bacolod sa pagsugod niya. Ang amahan ni Jose Marichan hilabihan ka kabus siya pag-abot din sa Pilipinas. 10 anyos pa lang ang iyang amahan namatay. Ang iyang amahan, so, lolo ni Jose Marichan. So, orphan na siya at 10 years old. Motong determinado siya na muhawas gikan sa Katimawa. Ug iya nakitaan ang Pilipinas, specifically ang Western Visayas, na posibleng mo ay iyang destinasyon na muhatag niya mas maayong nga kinabuhi. So naningkamot siya og iya, kaya na 13 years old pa siya pag-abot din sa ato. So tanang mga paagi sa panginabuhi iyang gisuwayan. Ilabihan niya ka determinado, labihan niya ka kugihan. Matod ni Jose Marichan, ang iya gyud nakitaan siyang amahan mao nga tamis ang bunga sa kakugi, sa panlimbasog, sa pagtukaw, sa paningkamot, sa dedication o sa persistence. Matod ni Jose Marichan, mo iyang i-apply sa iyang music and of course sa iyang pagduma na sa negosyo, kasi siya nipuli pagduma sa negosyo sa iyang mga gidikanan. Ang amahan ni ang inahan ni Jose Marichan nga may koneksyon diri sa Subo, mo'y bugtong anak sa Chinese mestizo na lalaki nga naminyo og Cebuana nga mestiza. Sa pangidaron nga 16, ang inahan ni Jose Marichan bantog na sa iyang kaanyag, nidaog na siya isip Miss Bisaya dito sa Iloilo. So doon pa Miss Bisaya beauty pageant dito sa siyudad sa Iloilo. O ang iyang inahan, usa sa mga nakoronahan. Mato ni Jose Marichan, ang iyang nakatunan gikan siyang inahan, mao ang kindness towards others. Kung wa jud kay insidente makita Jose Marichan nga naninghag, maklaro man nimo ang disposition ni Jose Marichan bitaw nga buutan siya. Kalma siya manulti, masinabuton siya sa mga gustong mo hangop niya, gustong magpa-selfie niya, gustong makikila-ila niya, mapailubon si Jose Marichan. Dili, makitaan man nimo nga dili plastic ang iyang pagka matinagdanon. Bisan ni adtong sikat pa kayo si Jose Marichan. Kay karon good, si Jose Marichan sikat atul sa Pasko, but the rest of the year wa na may mangita ni Jose Marichan. Dili naman siya ingon anak ka popular, di na siya ingon anak ka saleable, isip artist. Matod ni Jose Marichan, ang iyang inahan may napakita niya sa kaimportante sa family togetherness. Nanimot kayo mensahe atol sa Pasko. Unta ang Pasko mo pahinumdum sa tanang pamilya sa kaimportante sa bugkos, sa panaghiusa, sa panag-uban, sa panagkuyog atol ining Christmas season. Ang lola ni Jose Marichan mao'y taga Sugbo. O mao'y mahigugmaon kaayo sa musika. O mao'y avid record collector. So yung lola atol sa ilang generasyon mao'y labing daghan og record, usas labing daghan record collection diri sa Subo. Namatod pang Jose Marichan, hapit tibok adlaw, tibok gabi, musika, kanta gikan sa phonograph sa iyang apuhan mo ilang mabatian. Sa nagpuyo pa siya sa iyang lola dinhi sa Subo. Ang musika na nipuno sa ilang Pinoyanan si ang lola, either nagikan sa radio or nagikan sa ilang home phonograph. Tungod sa lapad kay niya nga record collection. Unya ang mama ni Jose Marichan nakapugasab sa binhi sa gugma sa musika ngadto sa batan-on na si Jose Marichan kay kamauman sa mo play og piano ang iyang mama. So mao ni mga inspirasyon ni Jose Marichan nganong ganahan siyang musika sip sa iya pang pagkabata.
Susukad siya pang pagkalinghod o pangidaron. Na-expose na si Jose Marichan sa nagkalilain nga mga genre sa musika. Nga, importante kaayo isip iyang foundation, isip iyang sukaranan ba nga naabli ang iyang panguna-una sa nagkalilain nga matang sa musika. So, linghod pa kayo yung pangidaron. Mato ni Jose Marichan, iyan ang naamguhan, muham na siya o mga kanta sa karaang mga tao. Bata pa kay siya ha, pero ang iyang iham nga kanta, ang mga kanta siyang lola, ang mga kanta nga mabatian sa Pinoyanan sa iyang lola, ang mga kantang gitukar sa piano sa iyang mama. Motong 9 anyo si Jose Marichan, dito na siya Iloilo, nag-eskwela na siya Iloilo, ganahan pa siya mag-apil-apil na og singing contest. Gikuyugan siya siyang yaya, 9 years old pa siya, ang iyang yaya mo arang-arang magkahitang siya mga ginikanan, so dili mo kuyog niya ang iyang yaya. Mo hindi kuyog niya ngadto sa usa ka local radio station kay gusto siya mo appeal over Sunday show nga gitawag og Children's Hour. Ug nahinungduan pa ni Jose Marichan ang mga istasyon ang DYRI. Akong gisusi buhi pa ba ang DYRI karon? Buhi pa. Mao ni ang Radyo Iloilo. At ang iya ini mao ang RMN, ang Radio Mindanao Network. Sister station ni sa DYHP dito sa Iloilo Sib, ang DYRI. So di atong gigayuna si Jose Marichan, 9 years old, mo kanta ng radyo sa Children's Hour sa DYRI kada Domingo. Unya ang uban nga mga mo appeal sa mga programa, mo recite og mga poems, mo play og piano, mo tukar og piano. Si Jose Marichan kanta siya. Iyang kanta, iyang tingog, na bansay-bansay na niya dito pa sa DYRI at 9 years old. Kunya, sa iyang mga klase, doon na gani kanta-kanta, siya gyud pagkantahon. So, nabangtog na Jose Marichan nga haot kay tingog, nindot kay mo kanta, siya gyud, either siya itudlo sa ilang magtutudlo or siya iboluntaryo sa iyang mga classmates. Nya, mahigalaon mo kay Jose Marichan, di man siya bugiro, dili siya tig palabi-labisib, dili siya kinibang bully sa ilang klase, so pinangga kay Jose Marichan sa iyang mga classmates. Motong siya gyud kanunay ang pakantahon sa grade school programs nila. Tungod adto ingon Jose Marichan, di gyud siya kuyawan mo tubag og daghang mga tao. So mo ni nakahatag niya og pundasyon na isip performer. Ganahan man kay Jose Marichan mo perform, makitaan man nimo ba sa iyang mga konserto, kamo nakakita siya mga konserto. Lingaw kay Jose Marichan nga mga tao malingaw sa iyang kanta. Pag pangidaro na niya 12 o 13, iyang mabantayan, dili naman mga kanta nilang Frank Sinatra, di naman mga kanta nilang Paul Anka, di naman mga kanta sa nabatian niya siya mga lola ang iyang giham. Kabantay siya ang iyang iham, mga huni nga wa pasukan niya madunggi. Mga huni ba nga murag gihunghong siyang kasing-kasing, murag lang kalit og tumaw siya una-una. Diya pa siya ka-realize, kay paragod murag original man ni nga mga tuno. Wa man ni masukad nako mabati. So maybe derivative lang ni, maybe nadasig lang ni sa mga kanta nga ako na nahibawan, pero original. Nakamatngon siya original naman ni mga tuno ha. Murag. So dito siya naka-realize, makahimo tiyali kung akong kaugalingong kanta. Makahimo tiyali kung akong kaugalingong musika. Usas nakadasig ni Jose Marichan pagsuwat og iyang kaugalingong kanta, o itong generation sa mga singers na sila ni-compose sa ilang kaugalingon ng mga kanta. Sama ni Paul Anka, Neil Sedaka. Kato silang Frank Sinatra, di ba ito sila composers? In fact, usas mga bantugang kanta ni Frank Sinatra, ang kompositor, mao si Paul Anka, kanang My Way. Si Paul Anka, may composer. Although ang original sa My Way, French love song na siya. Unya, nabatian ni Paul Anka dito sa Pransya, iyang usab ang lyrics, gihimo niya in English, pero lahi na kay sa original nga lyrics. Mas grande, mas inclusive, mas global ang appeal. I think maunay usa sa mga sekreto nga nung phenomenal among hit ni Frank Sinatra. Bisan ang French original, di labaw, di makaambas sa kamakahuluganon sa kinupya na nga My Way version ni Frank Sinatra
ng English lyrics sinimo ni Paul Anka. So tungod adto nga nakabantay siya nga silang Paul Anka, silang Neil Sedaka, si mao na maghimo sa ilang kaugalingong mga kanta, huna-huna si Jose Marichan, maybe ako makahimo sa ug akong kaugalingong kanta. So mao to nga 13 anyos siya nagsugod siya pagsuwat siya original ng mga kanta. Ang iyang amahan naniid sa iyang anak, kamugwangan ba niyang anak si Jose Marichan, nakabantay sa iyang gugma sa musika. Wa mo pugong ang iyang amahan, pero tungod sa naagian siyang amahan, labihan niya kakabos, o ang negosyo mao'y nakaluwas niya gikan sa katimawa, wa niya pugni ang gugma sa musika siyang anak, manahan mo kanta iyang anak, wa niya i-discourage, wa niya badlunga, pero iyang kanunay gipahimatngunan. Iyang kanunay gipahinumduman sa panginahanglan pag andam siyang kaugalingon sa negosyo. Kung iyag yung giingnan, dili man to diktador ang iyang amahan nga yes, padayunan imong gugma sa musika, pero dili ka mabuhi, anak. Di ka makabuhi og pamilya, anak. So may mensahe siyang amahan. Kung gusto ka mabuhi imong pamilya, gusto ka mahumugaway ang imong pagpuyo, dili gikan sa musika, ang imong kaharuay gikan sa atong negosyo. So karuha imong priorities, yes, i-develop ang imong talent sa music, pero tiwas una og eskwela. I-prioritize ang imong pag-eskwela. Gawas pa, nabalaka ang iyang amahan. Kay kaniadto baya ang discrimination batok sa mga mainland Chinese din sa ato sa Pilipinas. Grabe. Labi na niadto ba nga dili pa intawon kay dato ang mga mainland Chinese, laing tananawan ang mga Pilipino nila. Bisan niadtong ni nagsugod na sila ka senso at kasina ang tagabtaman sa mga Pilipino, ang mga langyaw mo na nagdominar dinhi. Mo na magsugo-sugo na to. So, nahadlok ang iyang amahan na si Jose Marichan tungod kay Chinese looking kay Jose Marichan, wa magay masayop pagtan-aw kung sa kaliwat ni Jose Marichan plus ang iyangan, tihali ba siya o dili mangmalampuson siyang career tungod siyang pagka-Chinese. So, mo to ang iyang amahan nga pagnegosyo. Mas dako kag chance sa pagnegosyo kaysa imong pagka mag-awit, sa imong pagka-singer o composer. Sumauto nga si Jose Marichan na kumbinser na tarungon ang iyang pag-eskwela but at the same time i-develop ang iyang gugma sa musika. Pero dihay gayon nga si Jose Marichan mo reason out ngadto siyang papa. Giingnan niya papa, pero anugon siya akong talent. Magnegosyante lang ko. Kamo mo compose og music. Tingali mas malampuson ko ini. Ang tubag siyang amahan may nakapakumbinser ni Jose Marichan unsay tinuod nga priority sa kinabuhi. Giingnan siya ang imong kitaon sa musika dili paigo sa mga panginahanglan sa imong pamilya. Mao to'y nakapakumbinser ni Jose Marichan na sakto ang iyang amahan, hinog ang kaalam siyang amahan ug ang iyang tumanon ang iyang tambag. Utong si Jose Marichan, nagkamot siya pag-eskwela sa Ateneo de Manila University. Ug dito iyang ikatagbo ang laing sumusunod sa business empire siya mga ginikanan, si Ramon Jacinto o si RJ. Na maoy pangos, maoy nagtukod atong wild king banda sa una ang RJ and the Riots. Ug tungod siyang panikamot pag-eskwela, nakagraduar gyud si Jose Marichan sa iyang kursong Bachelor of Arts in Economics atong 1967. Hibaw mo ang unang programa sa telebisyon, nakahatag ni Jose Marichan siyang labing unang appearance. Muto'y labing unang gigyan nakitaan katong iyang sa radyo, di pa man siya makitaan ato. Ang iyang unang TV appearance, pinaagi sa Subuanon nga si Pilita Corrales. Popular man kay itong programa ni Pilita Corrales na An Evening with Pilita. Si Jose Marichan, gipakanta, gitugutan ni Pilita makakanta siya programa in 1965. Sa ito pa, nag-eskwela pa siya sa Ateneo,
ni sideline og kanta sa TV si Jose Marichan in 1965. Pagkasunod tuig, nindot kayo ang review ni ang ganahan sa iyang kanta sa programa ni Pilita Corrales. Gihimo na siyang host o singer sa TV show nga gitawag og Nine Teeners. Mo ang TV show sa ABS-CBN. Niadtong 1966. 1 year human siyang TV appearance sa An Evening with Pilita. Salida to tibok semana, weekdays o Saturdays in 1966. Kay junior student man siya nitong higayuna sa Ateneo o gidasig sab siya nga magandang pagka-negosyante, nisugot ang iyang amahan. Kaya nananghid siya, di ba, nagsabot ta, unahon mo imong eskwela. Pero nananghid si Marichan nga, di man madaot akong pag-eskwela, ani. Ingon ang iyang amahan, sige, mag-insulti siya sa mga Lopez na duma sa ABS-CBN. Ang kondisyon siyang amahan, aron nini mahigama kong anak, tiyali yung madistract ni sa iyang pag-eskwela, ayaw ninyong sweldohe. So, naas kontrata ni Jose Marichan, siya TV host, mukanta pa siya siyang kaugalingong TV program, wa siya sweldo. Gikan sa ABS-CBN. Ituyo to siyang amahan, aron makarealize si Jose Marichan na kung gusto siya kwarta, kung gusto siya ang financial stability, niya magikan sa negosyo, dili gikan sa music industry ang iyang kwarta. Mao to ang iyang unang trabaho, why sweldo si Jose Marichan tungod sa pag-insister siyang amahan. Ang una niyang single, so nakahimo na si Jose Marichan, nakakompose na siya og iyang kaugalingong kanta. Ang iyang first ever single ni gawas atong 1967, naguluhan og Afterglow. So kamong dunay Spotify account, mahimog ra gyud ninyong paminawon ang Afterglow. Mao na labing unang kanta na na-record, na-compose ni Jose Marichan nga na-record o na baligya sa publiko. Human sa duha ka tuig, sa tupa 1969, naka-release na si Jose Marichan sa iyang labing unang album. So, mas labing una niyang kanta, after 2 years, nakahimo siya additional materials enough pagpuno sa iyang labing unang album. Unya, doon na independent record producer nga ni approach niya kay ABS-CBN niya itong higayon, pa may Star Records. So, pa man negosyo ang ABS-CBN o recording sa iya mga musical artists. Ang labing unang long-playing album ni Jose Marichan, mao ang Deep in My Heart, atong 1969. Dayon, after 4 years, 1973, si Jose Marichan may representar sa Pilipinas sa World Popular Song Festival sa Tokyo, sa Japan. Ang iyang kantang Can We Just Stop and Talk a While ni sud sa finals ni Niga. So, para competition din ang kantahan ni Jose Marichan. Can We Just Stop and Talk a While. Usas labing nindot niya ng mga kanta. Nakasuot sa finals. Gikas 1970 hangtod 1974, upat katuig, si Jose Marichan nakakompose og kapin 20 ka mga kanta para sa mga pelikula. So prolific kay nga composer si Jose Marichan. Datiman ni negosyante na siya ini. Nigraduar na siya sa iyang kurso sa Ateneo ug doon na siya papel sa ilang negosyo sa pamilya. Yet tungod siya iyang inspirasyon, tungod sa iyang kakugihan, tungod sa iyang kabatanon, tungod sa iyang kadasig, tungod sa iyang gugma sa musika, kapin 20 ka mga komposisyon para sa mga pelikula ang nakahatag niya og daghang mga pasidungog. Mga nominations ang iyang nadawat. In fact, na-nominate siya sa Filipino Academy of Movie Arts and Sciences Awards o FAMAS. Siya say nagsuwat o mga commercial jingles. So, kadto si Jose Marichan, negosyante datong daan. Dako na iyang kita, isip composer o singer, siya ang kaugalingon nga mga kanta o mga albums, siya pag gikontrata pagsuwat o mga jingles. Kaniyan to, magsuwat ka o jingles, wala kang baratuhon ba? Pero ang mga komposisyon ni Jose Marichan, ilabihan ka outstanding. Hantod karon, daghan kay ganahan atong iyang mga kanta para sa nakalilain nga mga produkto na ni kontrata sa iya pagsuwat sa ilang mga jingles. Apil sa halandumon kaayo nga jingle na compose ni Jose Marichan, mao katong iyang jingle sa Philippine Airlines nga Love at 30,000 Feet. So nagimo siya love song sa pag-advertise sa Philippine Airlines.
laing di malimtan nga jingle ni Jose Marichan katong iyang jingle, popular kay nga jingle sa Knorr Chinese Soup. O kato sa iyang jingle sa Alaska Milk. Ang Jose Marichan, kanang mga obra. Na sud sa daghang katuigan mo ay nagpasikat sa ining mga produkto ug mo'y gikanta sa mga konsumidor. 1974 o 1975, si Jose Marichan maoy sentro sa atensyon sa series sa television network specials na nag-spotlight sa iyang Words of Music. So, tungod sa sikat na niya nga musician, tungod sa popular siya mga kanta, himuan siya og TV specials, series of TV specials for 2 years, 1974, 1975. Pagka 1975, si Jose Marichan napugos pag goodbye sa iyang music career din sa Pilipinas kay ni-expand ang ilang negosyo sa ilang pamilya o kailangan nga siya mo'y muduma sa ilang operasyon dito sa Estados Unidos. O ingon ini ka masinugtanon si Jose Marichan sa iyang mga ginikanan, bisag sikat na siya kaayo, gihimuan na ba siya og TV specials, pero sa diyang niingon ang iyang pamilya nga way laing makada sa maka-expand sa itong negosyo dito sa Estados Unidos, ikaw ra nisugot si Jose Marichan. Iyang gitalikdan ang iyang masaaron na kaayo nga singing career, music career din sa Pilipinas o dito siya sa Estados Unidos aron mo branch out ang negosyo sa asukar sa ilang pamilya. Unya dili lang to usa ka tuig, duha ka tuig, 11 ka tuig. Sus kapin usa ka dekada. Si Jose Marichan na paong ang iyang music career kay dito siya sa Estados Unidos. Pero bisan kung dito na siya sa Estados Unidos, na pa rin siya sa pag-compose o mga kanta. So prolific yun kayo nga composer, si Jose Marichan. Pipila siya mga kanta, gi-record sa mga foreign artists. So, entrepreneurial to siya. Dito sa gawa sa nasod, wa man siya maili, wa may interest. Ang mga tao nga mo record siya kanta, iyang gipa-record sa mga langyaw nga mga singers ang iyang mga kanta. So, na yung kalainan, og singer, og composer, na dunay degree sa Ateneo sa negosyo, sa pagduma og negosyo. 1986, sa tupa EDSA People Power Revolution, ibalik si Jose Marichan din sa Pilipinas. So, nihimo siyang comeback sa music industry. Iyang gi-release ang iyang album nga A Golden Collection. So, mo niyang album sa mga tanan niyang kanta o sa pipila siya mga kanta na compose samtang nagnegosyo siya dito sa Estados Unidos. O maoning albuma nga naka-reintroduce ni Jose Marichan sa mas batanon nga henerasyon kay nagdani sa iyang hit composition Tell Me Your Name. Gusto sa labing bantugan niya na komposisyon. Ang album gi-release sa Universal Records. 1989, dahil ba tulog ka tuig human siya nahibalik din sa Pilipinas, iyang gi-release ang lain niyang album Constant Change na gipasidunggan isip Album of the Year sa Awit Awards, usa sa mga nasudnon ng mga pasidungog sa musika din sa Pilipinas, o gihatagan og Diamond Record Award. At pasabot ang Diamond Award ang album or singles nga nahalin og 10 million copies or more. Kay kaniadto mga plaka o mga CDs pa man to basihan sa record sales. Unya, sa kasikat adtong maong kanta atong album ni Jose Marichan nga Constant Change, gibaligya ang iyang album dito sa Malaysia, sa Singapore o sa Indonesia. So diri mo sud ang iyang pagkanegosyante. Para Jose Marichan, sikat man din sa Pilipinas, waya na to og explore ang outside market. Ug nahalin ang iyang kay in English man ang kasagaras mga kanta ni Jose Marichan, so nasabtan sa ubang kanasuran. 1990, ang iyang Christmas album, iyang gi-release, naguluhan og Christmas in Our Hearts. Kung mao na ning albuma, ang nakahimo ni Jose Marichan nga amahan sa Christmas songs sa Pilipinas. Mas daghan pa gyud ang halin sa iyang Christmas album, niabot og triple platinum status sa samang tuig sa pag-release in 1990. Dayon, nakakuha og double Diamond Record Award sa 1995. Kay niabot og kapin 20 milyones ka mga plaka, ka mga kopya ang nahalin
sa mong kanta. Ang popularidad sa iyang mga Christmas songs, sa iyang Christmas album, atol sa holiday season, maoy hinungdan. Gitawag siya, sinunggan siya bisan sa Time Magazine, sa ubang mga publikasyon sa nakaliling kanasuran sa kalibutan nga Father of Philippine Christmas Music. Murag hilasan si Jose Marichan ang mga pasidungog, pero giganahan siya. Ang katawhan maka hinumdom o mangita siyang kanta o kanta sa iyang mga kanta sa musika sa Pasko, atol sa Pasko. Kining kanta niyang Christmas in Our Hearts, una ning gisuwat isip balak ni anhing Chari Cruz Zarate atong 1988. Ang original nga title ini, Ang Tubig ay Buhay, para sa iyang Silver Jubilee ni Chari Cruz Zarate sa Assumption College. Human sa homecoming, way nagtagad sa maong kanta. Pero pagka 1990, si Jose Marichan nakadesider na iyang usbon ang lyrics. Sabang gihapon tuno, maurang gihapon ang tuno, pero iyang usbon ang lyrics, himuon niya nga Christmas song. O ang iyang nitabang niya sa paghimo sa lyrics aning Christmas in Our Hearts, mao si Rina Cañesa. Na aksidente ra gyud niyang gikatagbo, nitambong no sila og santos, kay kini si Jose Marichan religyoso ni. Human siya nitambong og santos nga misa usa ka Domingo ana. Iya nakaila ni Serena Cañesa. Serena ko no, human nilang ila-ila ni tanyag na pwede mo ba mutabang kog suwat nimo. So sila duha mo nagsuwat ining lyrics sa Christmas in Our Hearts. So ningon siya si Marichan dako kay pasalamat sa Ginoo. Tanawra kung siya kahambol, ang Ginoo mo iyang gipasidunggan ining tanan grasya na iyang nadawat. Apil na ang iyang kanta sa Pasko na himong kabahin sa kinabuhi sa pagsaulog sa mga Pilipino sa Pasko kada tuig. Sud na sa daghang katuigan. Matod ni Jose Marichan, naghinaot siya ng iyang lyrics, ang iyang kanta, nakahatag og mas dakong kahulugan, nakahimong mas makahuluganon o mas mabulukod sa mga Pasko sa Pilipinas. Pero wa pasag din Jose Marichan ang iyang mga negosyo. Karon siya mo'y chairman o chief executive officer sa Binalbagan Isabela Sugar Company Incorporated, BISCOM, sa mga kompanya sa ilang pamilya, o sa A-Chan Sugar Corporation. Tungkol sa pagdasig siyang amahan, si Jose Marichan aktibo na sa ilang negosyo since 1967. Namo siya pagsugod sa iyang musical career, human siya graduasyon sa Ateneo. Dayon siya na ginipuli sa tanang negosyo sa iyang amahan. Naminyo si Jose Marichan ni Mary Ann Ansaldo. Doon na sila 5 ka anak. Ug ang 5 nila ka bata pulos hilig sa musika. Ilang nasunod ang gugba sa musika sa ilang amahan. Ang anak niyang babae na si Lisa, doon ay girecord ng mga duets uban ni Jose Marichan. Daghan sila kanta na sila duha sa iyang anak na si Lisa. Ang iyang duha ka anak nga lalaki, si Joe o si Mike Chan, nagtukod og musical duo. O ganit naka-release na sa ilang debut album atong 2019, upat ka tuig nilabay sa Star Music, ang recording company sa ABS-CBN. Bisan pa kung si Jose Marichan to ana mainly nagbasis Manila tungod sa iyang negosyo o tungod sa iyang musical career, uban sa tanang sakop siyang pamilya, pero wa gyud ibaligya, wa gyud biyai ni Jose Marichan ang iyang mga Pinoy-anan dinhi sa Subo o sa Iloilo. So, wa siya makalimot sa iyang Cebuano roots. Padayon gyapon si Jose Marichan, di lang takahibaw kay di man guni mag-prescode si Jose Marichan, di man siya tabian. Pero moani siya Subo mupuyo sa iya Pinoy-anan sa Subo. O niya pipilas mga kanta na tingali makahinumdum mo. Pipila lang ni dili niya tanang kanta kay mapuno ang atong maabdan dito Pasko, magbuto-buto na diri sa amo kung atong basahon ang tanin yung mga kanta. Deep in My Heart, 1969. Love is for the two of us. Uban ni Pilar Pilapil, ang Subuanon na artista Tagaliluan. Can We Just Stop and Talk a While? 1973. Refrain, 1973.
A Love to Last a Lifetime, 1978. Tell Me Your Name, 1985. Beautiful Girl, 1989. Kung kining Beautiful Girl, daghan kini mga bersyon. I don't know what man gyud ni makonfirmar, pero gikataho nga inspirasyon ni Jose Marichan ini sa Beautiful Girl in 1989 mo si Vilma Santos. Mao man ning gayuna nga taas kay popularidad ni Vilma Santos. I-cover ni sa ato ba dunay mga bersyon sa Beautiful Girl sila Martin Rivera, si Christian Bautista, ang Parokya ni Edgar, ug bisan ang Ben and Ben. Ang popular kay karon nga banda dunay ilang kaugaling mo bersyon sa Beautiful Girl ni Jose Marichan. Lain niyang kanta Can't We Start Over Again, 1989. Lain niyang kanta A Perfect Christmas, 1990. Nag-covered sab sa Ben and Ben, sa December Avenue, ni Moira de la Torre, o uban pa ng mga mag-awit. And of course, ang iyang Christmas in Our Hearts, 1990. Nag-cover sa American pop a cappella vocal group, Pentatonix. Naglakip ni Lea Salonga in 2022. Nakakompose siya A Whole New World. Duet nila ni Lea Salonga kabahin sa Philippine soundtrack release sa Aladdin sa Disney Films atong 1992. Dayon nakakompose siya sa Please Be Careful With My Heart in 1989. Nagiawit ni Regine Velasquez. Oban ni Regine Velasquez. Ug mo ni gigamit nga theme o theme song sa popular kay series sa ABS-CBN ang Be Careful With My Heart. Mao ni nakapasikat ni Sir Chief, mao ni nakapasikat ni Jody Santa Maria. Sunod niyang komposisyon, Constant Chains, 1989. Sunod niyang komposisyon, My Girl, My Woman, My Friend, 1988. Naglakip ni sa popular kayo mag-awit kaniadto si Janet Basco. Siya nag-compose sa Emmanuel in 2001, mo'y official anthem sa 15th World Youth Day sa tuig 2000. Siya say nag-compose sa We're All Just One in 2005, ang official anthem sa 2005 Southeast Asian Games. Ug tingali ang mga listeners sa MOR makahinumdom ini, siya nag-compose sa Radio Romance Station ID sa 101.9 karon MOR sa ABS-CBN. Morning FM station sa ABS-CBN, si Jose Marichan, mag-compose sa Station ID. Siya nag-compose sa Big Beautiful Country, BBC. Moto ang Station ID sa Banahaw Broadcasting Corporation na magipuli sa diktadurang Marcos sa ABS-CBN atong dekada 70. O iyasang komposisyon ang Constantly atong 2012. Kung sino paboritong kanta ni Jose Marichan, naka-chamba ba ka sa iyong mga konsyerto din sa ato sa Subo, unsay mensahe na nahatag sa imong significance, nahatag sa iyong mga kanta sa imong kinabuhi. Pero i-share diya sa atong comment box, kining atong pag-ihap, pila na lang ka-orasid, nagbuto-buto na diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kung si CB in town, mahadlok na ba niyo mga buto-buto? So, dili kayo ni magtukaw karong gabi, pagsugat sa Pasko, bago tuig kay dili mahimutan in town si CB. Mo itong nahiuli mo sa iyo dari sa among Pinoy-anan. Kay hantun pa man unta taugma sib atong bago Pinoy-anan, no? Pero tungod nimo niuli si Dadok, kay dili komportable si CB. Dili si CB samtang nagkahinog ang iyang pangidaron. Di na siya pareha sa una ba nga bisag asa na mo ibutang, okay ra siya karon kuha na. Puro siya magpili. Huwaman siya kung mga tao. Nawa siya kaila. Di siya kay suod. O bangko sa iya mga tao. Di kay siya. Di kay siya komportable niya. Maikog itaw mga tao manghuwam niya. Kaya dili siya matug. Dili siya mangduwa. Magsila siya og tataas pultahan. Kano sa siya kuhaon. Kano siya sa mabalik namo. Salamat si Bigel sa imong loyalty. Ha? Murag-ulog-ulog mo ginagin mo. Namo. Sin, muna si Dr. Ives. Di na ni kalakaw. Sige na ni upuyog ni mo. Pero daghang salamat si CB Girl sa labing nindot namong pinaskuhan ni Dr. Iris karong tuiga. O ba ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagsunod sa
sa inyong pagsubay, sa inyong pagsabot, sa inyong pagsali, sa inyong pagpaminaw. And Merry Christmas. O malipayong Pasko kanatong tanan sa atong panahon dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl.